2 Macabeo 13. Sa tuig 149 nasayra ni Judas Macabeo ug sa iyang mga sumusunod nga si Antioco Eupator nagpaingon na sa Judea uban sa usa ka dakong panon sa kasundaluhan ug kuyog kaniya si Lysias ang tigmatuto sa batan-ong hari ug pangulo sa iyang gobyerno. Uban kanila ang kasundaluhan nga mga Grego nga gilangkuban sa 110,000 kasundalong naglakaw, 5,300 kasundalong nagkabayo, 22 ka elepante o 300 kakarwahi nga sangkap sa mga mahait na kutsilyo nga gitaod sa ilang mga ligid. Si Menelao nga buot mamintaha niining kahimtanga mibali ngadto kang Antioco og miawhag kanila sa pagpadayon. Dili tungod kay nahingawa siya sa iyang nasod, kundi tungod kay naglaom siya nga dasunan ang pagtudlo kaniya sa pagkapangulong pari. Apan ang Dios, ang hari sa tanang hari, naghimo nga maglagot si Antioco kang Menelao. Gimatuod ni Lysias ngadto kang Antioco nga kining kriminal mao ang hinungdan sa tanan niyang kasamok. Busa misugo si Antioco nga dadon siya ngadto sa syudad sa Berea ug nga patyon siya sa paagi nga naandan didto. Niadtong syudada may usa ka tore nga may 22 ka metros ang gitas-on. Puno kini sa abo o libot sa sulod sa tore, may usa ka plataporma nga nagdulhog ngadto sa mga abo. Ang mga tawo nga gipasanginlan og mga sala-batok sa mga Diyos-Diyos o bisan unsang dagko nga mga kalapasan dadon didto ug itambog ngadto sa abos aron sila mamatay. Si Menelao gipatay niadtong paagiha sa wala gani pagbaton o pribilehiyo nga ilubong o kadto mao ang angay kaniya. Sa makadaghan, gipanamasta-masa niya ang balaan nga mga abo sa kalayo sa altar didto sa templo o karon nakasugat siya sa iyang kamatayon diha sa mga abo. Si Hari Antioco mapasigarbuhon nga nagpadayon sa iyang minangtas nga pagsulong sa Juda sa tuyo sa pagdaog-daog sa mga Hudeyo labaw pa kay sa nahimo sa iyang amahan. Sa pagkasayod ni Judas niini, gimanduan niya ang mga tao sa pag-ampo ngadto sa Ginoo adlaw o gabii. Tungod kay nahimutang sila sa kakuyaw nga mawala ang ilang balaod, ang ilang nasod ug ang ilang balaan nga templo. Labaw pa kay sa kaniadto nagkinahanglan sila sa iyang panabang o panalipod aron ang ilang bag-ong nahiuli nga nasod dili unta mahulog ngadto sa mga kamot sa mga dili Hudeyo nga walay Dios. Sulod sa 3 ka adlaw ang mga tawo walay laing gibuhat gawas sa paghapa sa yuta. Nagpuasa sila ug nagdangoy-ngoy nangamuyo sa kaluoy sa Ginoo aron sila iyang tabangan. Unya gidasig ni Judas ang katawhan o gimanduan niya sila sa pagpangandam alang sa gubat. Human niana si Judas nakigtagbo sa tago uban sa mga pangulong Hudeyo o mihukom sila sa pagdula uban sa panalangin sa Dios aron sa pagpakigubat patok sa hari. Inay magpaabot nga si Antioco musulong sa Judea o muatake sa Jerusalem. Unya gitugyan nila ang ilang kalampusan sa gubat ngadto sa magbubuhat sa kalibutan
o gidasig ni Judas ang iyang mga tao sa pagpakig-away nga maisugon o sa pagtugyan sa ilang kinabuhi alang sa ilang mga balaod sa templo, sa Jerusalem, sa ilang nasod o sa kayuhan sa tanan. Nagkampo sila duol sa syudad sa Modin. Unya, gihatag ni Judas ang singgit sa gubat nga nag-ingon. Ang kadaugan naggikan sa Dios ug niadtong gabi una uban sa mga pinili sa iyang kasundaluhan sa iyang labing maisog nga mga batan-on giatake niya ang dapit duol sa tolda sa hari o gipatay nila ang kapin sa 2,000 katawo. Gipanunggad usab nila ang mga nag-una nga elepante, lakip ang nagsakay niini hangtod nga nangamatay kini. Ang tanan dito sa kampo nangalisang o nagkaguliyang sa kahadlok sa diha nga si Judas ug ang iyang mga tao sa katapusan na mauli nga madaogon. Sa hapit na ang kaadlawon, nahitabo kini tungod sa panabang o panalipod sa Ginoo. Si Hari Antioco nakatilaw sa mapangahason sa mga Hudeo ug igo na kini nga nakapatuo gayud kaniya nga kinahanglang mangita siya mas maayong paagi sa pagkuha sa mga yuta nga Hudeo. Giatake niya ang Betzor, ang malig-on nga kota sa mga Hudeo apan sa makadaghan gipasibog siya og sa katapusan na parod. Si Judas nagpadala og mga kahimanan ngadto sa mga tawo nga nanalipod sa kota. Apan usa ka sundalo nga Hudeo nga ginganlag Rhodocus mihatag og pipila ka tinagong kasayuran ngadto sa kaaway. Apan nasakpan siya, gisilutan o gipatay. Ang hari naghimo og ikaduhang pagsulay sa pagpakigsabot sa katawhan sa Betzor. Og sa nakakabot na siya og kasabutan uban kanila, gisibog niya ang iyang kasundaluhan. Unya miadto siya aron pagsulong kang Judas apan naparot na usab siya. Sa laing bahin si Felipe nga iyang gibilin didto sa Antioquia aron magdumala sa gobyerno, nialsabato kaniya og iya kining nahibaluan. Si Antioco wala na mahibaluon sa iyang buhatan busa, misugod siya paghimo og mga sabot-sabot sa kalinaw uban sa mga Hudeo og miuyon sa ilang mga kondisyon og misaad nga magminatarong siya sa iyang pagtratar kanila. Aron matuman ang kasabutan, mihalad siya og usa ka sakripisyo, mihatag og usa ka dakong gasa aron pagpakita sa iyang pagkahod sa templo, o giayo niya pagdawat si Judas Macabeo. Humaniana ang hari mitudlo kang Hegemonides aron mahimong gobernador gikan sa mga syudad sa Ptolemais ngadto sa Gerar. Ug unya siya mismo miadto sa Ptolemais. Ang mga tawo nasuko tungod sa pakigsabot nga iyang gihimo uban sa mga Hudeo. Labihan gayud nilang kasuko o gusto nilang bakwion ang sabot. Apan si Lysias naghimog usa ka pakigpulong sa publiko aron paglaban sa kasabutan kutob sa iyang mahimo. Humaniya mabugnaw ang mga tawo ug madani sila pagtuo nga siya husto, mibalik siya ngadto sa Antioquia. Nining pagiha ang pag-atake ni Hari Antioco nahimo nga usa ka pagsibog.